Yo, what's up mga kapobre, may hapon. So, alas 3 ang takna mga kapobre na ako dire kay niuli ko kay dito ko hospital gikan. Ingon akong sawa katong akong gaganihang buntag. Palabhan ako. So nang laba ko na ay naglaba ko diha. Busy kay ko sa kuan. Tungkol sa busy dire guys, way tao dire. Akong gabi dito ipamungol man. Ito mo ha. Mungol. Akong mama wa man manghawa nito. Hanggangan. Ambot na kinsay na mungol ana. Atay. Niya akong gibutang nga lubi kay aron mapatag. Ligid sa ubos. Paita sa kuralon ginuna diha agi gyud diha noon inyo nang kuan kaagi ra mo diha nya inyo nang sus awan ba siya banwa na kayo akong garden oh. Mahugno pa akong kahoy diri. Kaong kanding diba? Atay ng kanding nga eh. Basa na ko agad yung pamunga agad matay na lang. Ito yung tamatis dito guys oh. Wala na munga. Naibunga sa kubok oh. Kuha na ito may lain na makapahimos na eh. Mo to guys, ikuan is kanding guys, kanding gitu kay mura mag sab-sab sa kanding. Tamatis sa kabuo ko. Grabe. Kuya guys eh. Libot-libot. Laba pa ko niya. Nagagawan nun, pusol mga hihay euro. Shout out ko sa mga nitabang sa kong kalisod ng panahon na. Salamat kayo inyo din ha. Hindi na ako tagsa-tagsaon, sunod na lang. Kay busy kayo ko, manlaba pa ko. Nakutason ako ang vlog kay nag-vlogan na ako. Nagmay. Ayaw ko mo kalimot sa pag-subscribe sa akong channel. Baka na support po ginagmay sa akong channel. O ginataman ay hapon ninyong tanan.